Hello diya si mga truck driver nga grabing kasuko diri kan nako. Yes, hello sad. Burikat vlog. Samayan saan mo say problema no? Ngano mga suko man mo? Aw natural masuko gid may kay imo man ming gingnan nga dagkog itlog. Nuod man gid akong gisulti. Si tinuod. Nga naman nakakita ka sa kong itlog dako. Pataka-taka ng kag istorya. Akong tiya noon dako kay nadaot sa sigig lingkod pero akong itlog wa eh. Binugok naman gani ni kay tungod sa kainit sa makinaya, mudako na noon. Agtugan na magud sa tinuod oy. Anong utugan man gid mi? Nga kaklaro ana. Isulti na ganita nimo nga nabinugog na niya akong itlog niya, mudako na noon. Sa pa itong isulti? O about lang sa sideline, nisulti naman ko. Dagan kay nasuko sa kuwang mga driver uban mga kauban ako kay ngano kuno nitugan ko nga ipangsuyop na mo ang krudo niya among gibaligya. Sa pamanday imong ganahan may bawan. Bitaw gamay ra man gid mo og sweldo. Gamay bitaw, mo nay gamay sa inyo ha? 600 ang buwan ya gamay. Gamay ra gina para nimo kay daghan man kag anak pero para namo dako na kay nang 600 oy. Pero wa pa nay labot ng mga sideline namo. Kanang krudo lang daan, mahalinan mi ana tag sa kabaldi, tag sa ka container among mga baligya gud. Kada tangki amo nang kuhan tag sa ka container. Mas dako na among sideline kaysa among sweldo noon. Makabuhi ginag mga 5 ka asawa. Pero og sweldo sa ligan, 600 ang adlaw, o kulang na ng pamilya. Kailangan gid mi mo sideline para maka lipay-lipay sad mi dito sa kidlap-kidlap ba. Unya hinambog pa mo na inyong pislip. Wala man mi mang hinambog na among pislip. Natural amo ginang ipakita sa mga asawa ang pislip kay mo na ebidensya nga nakasweldo mi sa among pag-drive. Pero ang among mga sideline, dili mi magsaba sa among asawa, ay ang pislip ra gid among ipakita, ang among sideline. Amo ra ginang taguan kay para pangkuan man na pang konsert ba pangabang ba dito sa kulon kay nabe bar dito nga kidlap-kidlap di adto mi dito magtapukanay. Basta Sabado di kimi muli. Padara mi sa asawa sang pislip padagi nag-apil. Pero ang among mga sideline insured da makasabak-sabak pa mi dito mga siksik ay mga babae. Kuya gaba ento ninyong pislip sang gamaya. Oh, unsam day ganahan mong pislip katong murag blackboard kadako. Natural gagmay gina mga pislip. Kay papel ra man na ano ra nakagamay. Pero ang kwarta na lagi na pinakadako, labing dako. Ismail, sulod. So, natural ginang pislip, gagmay gina. Asam ka mangitag pislip nga. Dadko, yate. Maglisod tag suksok sa tong bulsa na. 3,000 ray abot. Pilam na imong gusto day. Nga kana mga asawa, pinakadako na ng 3,000 kada simana ipadala. Natural, magbilin-bilin sa mga mua, oy. Pero kanang 3,000, maor na isweldo sa mua, oy. Kanang mong sideline, dili na namo na itugan. Ang sa damo ng isaba nga, para mua man ang happy-happy. Kanang 3,000 kung bati na kay na pampalit og bugas og kanang sudan ginamos og buwad. Pero kanang mga sideline namo di namo na ihatag ninyo kay muago nang gihaguan og masakpan ko no may di. Wag tangan mig trabaho may nang dili na mo ipadala para dili halata ba nga dagko tag pinada sa tong asawa. Kailangan nga nang among sideline namo ginang lipay-lipay sa magabi kay kapoy ba kay mag-drive init kay makina. So natural gina. Di gina na mo ihatag sa inyo kana ra gisweldo. Gibayad sa utang ang uban. Sa ibayad nga dili man mi mamayad among mga utang kada semana. Inig ka Sabado kay di man mi manguli dito sa grahe o gabi. Ari mi muli sa kadlawon, alas 4 sa kadlawon mi manguli aron di mi masakpan sa katong mga kananan nga among giutangan para di mi makabayad. Inig ka Lunes, nigbalik na namog drive, masakpan na mi amo na ingnon nga buwan na short kay daghag utang, daghag bali. So lusot mi sa among mga utang, di na mo na pamayaran ang utang oy. Yati ra sigurohon gina natong mga utang no. Mas unahon na to atong kaugalingon nga malingaw ta ay makahappy-happy ta. Kanang utang naara na di na mudagan. Unya, kung mag-snack pa gyud pati mineral water o tangon pamanggani sa tindahan. Aw natural utangon ginatanan kay kami mga driver di magin mo palit. Terus am ka mga kitag mga driver nga mupalit na sa mga tindahan nga utangon magina kay pasangil na nagway kwarta. Pero sila kay balo nga ang bulsa na mo perting puno aday tungod sa mga sideline. Rigaba ninyo mga truck driver oy. Puriagaba sa ninyo mga single mom oy. Hambog kami mga truck driver. Hambog kayo mga single mom. Mura mo gwapa. Wag gani mo yung ATM, SSS. Sagot tayo wa nga kompleto man mi tanag benepisyo. Is mo haw ATM sos kana among mga ATM og is amo nang taguan. Dili mi mosulti na among mga asawa kay maiki na sila kanang mga asawa kusugin na mo kubra. Di na magsapahibaw sa mga bana. Ang uban galida ipangprinda pa ng ATM para lang maka palitan na ilang mga pagwapa. Mo nang kaming mga driver, di na mo na
tugan among itiim og mga is-is oy, amo nang taguan. Di na mo na ihatag sa mong asawa kay ipagprinda pa lang noon na yate. Mahilason kay mo, oy. Hilason bitaw, pero mo na ginaingon nga bahalag pobre. Basta hilas. Buhay mo patol niyo mga babae nga kuluro mong dagko. Wasay mo patol limong mga driver oy, kay kulurom kang dako. Ngay mong naong ay. Kulurom kang dako. Limaho lang mong lagay. Ikaw kung may magsigig drive og truck og di ba manimaho ang lagay. Kainit anang makina nga puot kayo tagsarami magkaligo. Natural manimaho ginamong lagay. Pero mo sa inyong gipangita. Arang-arang na lang ni nga muwang manimaho kay dili alata. Pero kanang inyo gay manimaho na mut lang. Mga lisngaw yung tinabal.